The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And God is able to make all grace abound toward you, that ye, always having all sufficiency in all things, may abound to every good work. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace, they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. But be ye doers of the word, and not hearers only, deceiving yourselves. Your word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Before anything else, dili pa kita magasugod sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios nining atong ministry. Dapit ka karon ingon nga magtutuo sa paghingalan o pagkumpisal sa imong mga sala nga nabuhat ang tudning higayuna og in order to be cleansed of all unrighteousness and iniquities, and so we can be ready to take in Bible doctrine. So, name all your sins privately to God the Father, because 1 John 1:9 says, if we confess our known sins, He is faithful and righteous to forgive us our known sins and to cleanse us from all unknown or forgotten sins and righteousness. After you do that, you will be in fellowship, mapundaan na usab ka sa Espiritu Santo, ug andam ka na sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Hinoon, kung ikaw dili pa ka usa ka magtutuo, if you have never personally believed in the Lord Jesus Christ as your Savior, the issue you are facing is not naming or confessing your sins. The issue is faith alone in Christ alone. Kay ang Acts 16:31 nagasulti man, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Therefore, let us pray. Let us pray. Father, we are indeed grateful to you for the privilege of having the freedom to assemble ourselves together once again in this Bible study through the YouTube and Facebook under the Vic Balbido Evangelistic Ministry, so we can focus our attention upon your word, which is a lamp unto our feet and a light unto our path. We thank you, Father, that you have preserved your word in writing for it, both in the original languages as well as in translation.
You have provided the activated human spirit for faith, perception of doctrine. You have provided God the Holy Spirit, who is the ultimate teacher, and the gift of pastor-teacher for communication of doctrine, so that every believer can consume the oxygen of the spiritual life, your word, and growth from infancy to adolescence, and from adolescence on to maturity, and fulfill the purpose for which you have left every believer in this life. And we know, Father, the greater knowledge of doctrine, the greater the growth, the greater the blessing, the greater impact, the greater production of divine good, the greater the reward in the eternal state. And there is every benefit and no detriment to growing in grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. And so, as we approach the study of your word, today we ask that you open our hearts to the truth, that we may fulfill that divine mandate of spiritual growth. For we ask it in Christ's name. Amen. Well, we are here today. Aniya kita sa kaaskil sa atong lawas. With a clear mind, sana atong pangisip, we are alive and kicking. We are still breathing. Kining tanan tungod lamang sa kaluoy, gugma, kortesya o grasya sa Dios. We don't deserve it. We don't earn it, nor work for it, because it is grace. Karon magpadayon kita sa pagtuki sa atong nabiyaan ng mga hilisgutan bahin sa doktrina sa kaluwasan, the Doctrine of Soteriology. Aniya na kita karon sa ikaduhang bahin niining atong hilisgutan. Unas tanan, ang plano sa Dios alang kanimo, mao kini ang ingnon tauluhan niining atong paghisgutan. Sa di ka pamusugod sa pagtuon bahin sa kinabuhing Kristohanon, kinahanglang makasabot ka sa usa ka mahinungdanong pulong in Ingles nga protocol. Unas tanan, ang kahulugan sa pulong nga protocol mao kini: ang pagbuhat sa hustong butang sa husto nga paagi. Sa in English pang pagasulti, doing the right thing in the right way. Mao kanay buot pasabot sa protocol. Now ang Dios anay usa ka mabulokong paagi sa pagkinabuhi, sa espirituhanong pagkinabuhi nga gitawag taog protocol nga plano sa Dios. Ato lang unang itandi ang protocol nga plano sa Dios sa usa ka team sa bisag unsang matang sa paugnat sa kusog. Sama pananglit sa usa ka team sa duwa nga football. Now ang matag Kristohanon, apan way dili Kristohanon, ang matag usa ka Kristohanon nasakop sa team sa Dios. Hinoon kadto lamang mga pipila ka Kristohanon ang angayang makasalmot sa pagduwa sa pananglit sa mga Kristohanon kinsa nagatuman sa mando sa Dios sa pagtubo diha sa iyang spiritual nga kinabuhi pinagi sa grasya ug ang paagi sa pagkasayod o paghibalo bahin sa atong Ginoo ug manuluwas nga si Ginoong Hesukristo. Ana kana sa 2 Pedro 3:18. Ug mga Kristohanon nga nagmalahotayon ug nagmasubayon consistently sa pagtuon sa pulong sa Dios ubos sa ministry sa usa ka pastor kinsa nagatudlo gikan sa orihinal nga mga pinulungan. Ug kanto lamang mga Kristohanon nga nagpadayon sa pagpakigambitay sa Dios, pinagi sa ilang paggamit sa paagi, sa pagpauntol balik sa sud sa dapit nga may gahom sa Dios. Itawag nato sa English og divine dynasphere. Ang 1 Juan 1:9, ang paghingalan sa mga sala ngadto sa Dios nga Amahan. Mao kanay ginganlan sa English nga rebound. Okay?
Now, matud pa diha sa Efeso 6:11 ngadto sa 17. Kung basahon kini, isulob ninyo ang tanang kahimanan sa gubat nga gihatag sa Dios kaninyo aron makasukol kamo batok sa mga pagpanglimbong sa yawa. Kay wala kita makig-away batok sa dugo ug unod, kundi batok sa mga daotang espirituhanong gahom diha sa kalangitan, sa mga pangulo, sa mga ana sa gahom, ug sa mga daotang gahom nga nagmando nining kalibutan na sa kangitngit. Busa dada ang tanang kahimanan sa gubat nga gikan sa Dios. Og inigabot unya sa daotang adlaw, makasukol kamo sa inyong kaaway sa walay pagsibog o pag-undang hangtod sa katapusan. Busa panghandam kamo, gamita ang kamatuoran, ingon nga bakos ang pagkamatarong, ingon nga salipod sa inyong dughan, ug ang kadasig sa pagsangyaw sa mayong balita sa pakigdait, ingon nga inyong sapatos. Danda kanunay ang inyong taming nga mao ang inyong pagtuo, kay pinaagi nini makapalong kamo sa tanang nagsiga nga ipana kaninyo sa yawa. O ikalo ninyo ang kaluwasan, ingon nga panalipod sa ulo, o gamita ang pulong sa Dios nga gihatag kaninyo sa espiritu, ingon nga espada. Now, ang mga Kristohanon nga wa magsulob sa tibuok nga taming sa Dios, whole armor of God, manglingkod lamang sa hinagdang lingkuranan o blitzers sa English, nga mga sakop gihapon kini sila steam, sakop gihapon. Tungod kay wa man kini sila musunod o mutuman sa hingpit nga protokol nga plano alang sa ilang mga kinabuhi, ilang nadawat ang daotang mga sangbutanan, consequences sa ilang daotang mga desisyon. Ang Dios mukuha sa mga kalig-on ug mga kaluyahon, sa mga talento ug mga gasa gikan sa matag usa ka hamtong nga Kristohanon, ug iya kining umulon, he molds them together aron sa pagpahimutang og usa ka playing unit kinsa makahimaya kaniya. Ang matag usa ka sakop sa team, anaa niya ng katungdanan sa pagkat-on sa maong duwa o sa pagdiniyos o mansay. Tinuod, kung tapuon kini sila, ang mga sakop sa maong team mugawas nga mas lig-on kini kaysa matag sakop individually. O kining maong collective strength o kalig-on mao usa sa mga hinungdan alang sa mga simbahan nga lokal. Now, atong basahon ang Efeso 4:11b ngadto sa 15. O kini nagasulti og ang mga gasa niya, ang niya dinhi Espiritu Santo, ang mga gasa niya mao nga ang uban iyang gihimong mga apostoles, ang uban mga propeta, ang uban mga tigsangyaw sa mga balita, ang uban mga pastor o mga magtutudlo. Gihimo niya kini aron sa pag-andam sa tibuok katawhan sa Dios alang sa buluhaton sa Kristohanong pag-alagad aron motubo ang lawas ni Kristo. Hangtod magkayusa kitang tanan in the execution of spiritual life. Hangtod magkayusa kitang tanan diha sa pagtuo ug sa atong kahibalo epinosis, may tungod sa anak sa Dios. Unya mahingkod kita sama sa kahingkod ni Kristo. Dili na unya kita sama sa mga bata nga maanod-anod sa mga balod o mapadpad ngadto nganhi sa nagbali-bali nga hangin, sa pagtulunan sa malimbungong mga tao nga nagpasalaag sa uban pinagis mga tanghaga nga ilang binuhat. Kinahanglan hinuong mutubo kita sa tanang paagi ngadto kang Kristo nga mao ang ulo
pinaagi sa pagsultis kamatuoran uban ang gugma. Ang Dios mupahiluna sa mga kahimuan sa tanan nga sakop sa nagasalmot sa team, aron kini makapadayon sa ilang katulin sa pagbuhat og Dios ng mga kahimuan, aron ilang makabot ang kadaugan sa team as a whole. Ang 1 Korinto 15:57 nagasulti niini, apan salamat sa Dios nga naghatag kanatog kadaugan pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Una, ang protokol nga plano sa Dios anaay iyang pamaagi sa autoridad. Ingon nga nanginahanglan ang usa ka team sa bisag unsang duwa o usa ka coach aron mo'y mupatukma o mo-coordinate sa mga talento sa tanan nga magdudua. Mao man usab kung bahin sa espirituhanong pagkinabuhi. Ang Dios mismo in the form sa Espiritu Santo mao ang atong coach. Gikinahanglan ang atong pagkapuno sa Espiritu Santo aron kita makatuman sa protokol nga plano sa Dios alang sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Ikaduha, ang protokol nga plano sa Dios anaay iyang pamaagi sa pagkukabildo o sa in English communication. Ang Dios Espiritu Santo ingon nga magtutudlo, kinahanglang makapadayag siya sa iyang pamaagi ngari kanato. Ang pamaagi sa Dios sa pagbayluay o communication, pagbayluag hunahuna, ang iyang playbook alang sa atong espirituhang pagkinabuhi mao ang Biblia sa iyang gininhawa sa Dios, divinely inspired nga original nga mga pinulungan. Gikinahanglan ang atong pagtuon sa pulong sa Dios sa matag adlaw. Dili sinimana, dili makaduha sa adlaw Domingo, kundi sa adlaw-adlaw gayon. Ang katarungan niya na, yano ra. Ang pulong sa Dios mo'y kalanon sa atong kalag. Basin og nakalimot ka niya na. It is the food for our soul. Usahay malagmit mo palta kita sa atong pagtuon apan ang atong tumong o goal kinahanglang aduna tay sundanan sa paghimo niini sa makanunayon, magbatasan sa adlaw-adlaw pagtuon nga makapalig-on sa espirituhanon tang kusog. Ang protokol nga plano sa Dios ana kini siya'y magdudumala o administrador. Ang giingong magdudua mao ang pastor. No, dili kay magdudua kundi magdudumala. Okay? Ang giingong magdudumala mao ang pastor. Kansang buhat mao ang pagka-luyo-luyong magtutudlo kun coach. Ingon nga ang luyo-luyong coach mao'y mo relay sa mga duwa gikan sa pangu nga coach, mao man usab ang pastor. Ubo sa autoridad sa Dios, Espiritu Santo mo'y mutudlo sa pulong sa Dios ngadto sa ana sa ubo sa iyang autoridad. Sagad kitang pangutan og kinsa mang pastor ang tukmang pastor. Di man kita makahingan sa tukmang pastor apan makatug-an kita kanimo sa pag-ingon nga kinahanglang magabatbat siya sa pulong sa Dios sa tataw ug sa husto nga paagi gikan sa original nga mga pinulungan. Kung wa man ugaling ang susamang klases pastor sa inyong dapit, ana ay mga tapes, na ay mga DVD, na ay mga MP3 o mga basahon nga way bayad gikan sa mga doctrinal nga mga pastor magtutudlo sa tibuok nasod. This is nationwide. Ang protokol nga plano sa Dios kinahanglang ana siya pamaagi sa mga solusyon. Ingon nga mga sakop sa iyang espirituhanon nga team, ana ay talaan sa ingnon tag 10 play options nga tawag tag napo ka mga paagi sa pagsulbad og suliran, 10 problem solving devices.
Kung buot kitang makasinatig kadaugan sa atong Kristohanong pagkinabuhi, gikinahanglan ta ang pagkat-on o paggamit ni ining napo ka mga paagis pagsulbad og suliran, 10 problem-solving devices. Kaya binimo, kung wa diha ang mga solusyon nga gisangkap sa Dios kanato, maparot o mapildi gayud kita sa atong mga kaaway nga si Satanas ug ang atong kinayang makasasa. Niya pagyulaing punto dinhi, ang protokol nga plano sa Dios ana ay mga kahimanan o assets. Ang talaan sa mga kahimanan sa Dios permanente ug dayo na kini. Yan ang higayon sa atong pagkaluwas. Gihatagan kita sa Dios ug katuag siyam ka mga kahimanan nga di na mabawi, irrevocable. Di nagyud kini sila mawagtang. Wa na makailog nini, apil na ni Satanas, dili na kini sila mabawi nga mga kahimanan. Nag-aapil nining maong mga kahimanan, mao ang kinabuhing dayon. Ang pagkamatarong sa Dios, ang pagpuyo sa atong lawas sa Dios nga Amahan, Dios nga Anak, og ang Dios nga Espiritu Santo nagahatag usab kanatong usa ka kahimanan nga mabawi. Ambot pasabot, revocable asset nga mao ang pagpuno sa Dios Espiritu Santo nga matangtang manggod ni sa dihang makasala kita. Apan hingpit ang plano sa Dios. Busa, yano ra ang paagi. Aron kita mahibalik sa atong pagpakig-ambitay sa Dios. O kini mao ang atong paghingalan o pagkumpisal sa atong sala ngadto sa Dios. Ug iya kitang pasayloon sa maong nabuhatang sala ug limpyuhan kita niya sa tanan tang kalapasan o kasalanan. 1 Juan 1:9. Now, sa lain pagyong punto, ang protokol nga plano sa Dios anay pamaagi sa pagkamabungahon, production o pag-alagan, service. Ang Kristohanon kinahanglan nga mapun-an sa Espiritu Santo aron siya magmabungahon, to be productive ug makaalagan sa tuyo sa paghimaya sa Dios. Ang pagampo, ang paghatag ug uban pang pagkamabungahon sa kinabuhing espirituhanon nga mga Dios nung buhat kini sila. Kana kung gibuhat kini samtang napun-an siya sa Espiritu Santo. Ang napulo kapaagi sa pagsulbad sa suliran, 10 problem-solving devices nga gisangkap sa Dios alang kanato, mao kining mosunod, ako kinihinganlan. Ang una, rebound, pagkumpisal. Ikaduha, ang pagpuno sa Espiritu Santo, filling of the Holy Spirit. Ikatulo, ang paagi sa pagtuo nga nagdaag pahuway, faith rest drill. Ikaupat, ang pagpahiluna sa grasya, grace orientation. Ikalima, ang pagpahiluna diha sa doktrina, doctrinal orientation. Ikaunom, ang personal nga pag-ila sa dadangatan, personal sense of destiny. Ikapito, ang personal nga paghigugma nga to sa Dios nga Amahan, personal love for God the Father. Ikawalo, ang impersonal nga paghigugma nga to sa tanang katawan, impersonal love for all mankind. Ang ikasiyam, ang pag-ambit sa kalipay sa Dios, sharing the happiness of God. Ug ang ikanapulo, ang pagka-okupado diha kang Kristo, occupation with Christ. Now, ang protokolo nga plano sa Dios, ana ay pamaagi sa pag-apod-apod og mga ganti. Sa dihang mudaog sa Super Bowl, ang usa ka team sa football, na sila dihang pagpasidungog niini nga nasudnong kabantog national celebrity og dugang paniana, mudawat pagyud kini sila sing-sing nga ilang ikasulob sa ilang tudlo sod sa tibuok nilang pagkinabuhi. Kung moadto kita sa espirituhanong pagkinabuhi,
Ang Dios mo panalangin sa usa ka hamtong nga Kristohanon pinagig dugang mga gasa dinis panahon nga lugos niya mahanduraw, unimaginable. Ug didto sa eternidad, ang mga ganti sa Dios alang sa hamtong nga magtotoo mga katingalahan. Amazing. Dili na nimo matugkad. Pipila lamang ka mga magtotoo dito sa eternidad ang paghahatagan og mga handumanan sa kadaugan kon mga trophy, isip mga inila og mga bantugang magdudua sa team sa Dios. Ang ilang masubayon nga kapangakuhan, consistent commitment ngadto sa pulong sa Dios, ug ang ilang makugihong pagbansay sa ilang espirituhanong kinabuhi, mao'y makapatuboy kanila dito sa langit hangtod na sa walay katapusan. Kadtong mga magtotoo nga mipili lang sa pagpanglingkod sa bangko atol sa ilang pagkinabuhi dinhi sa yuta, moadto man tuod sila sa langit, samtang ang uban nagadawat sa ilang eternal nga mga panalangin, sila nabiyaan ug igo ra kini sila pagsudong. Sa ilang pagkinabuhi din sa yuta, dili kini sila magamit sa Dios, sanglit napakyas man kini sila sa pagtuon o pagtubo sa iyang pulong. Dito sa eternidad, mudawat kini sila sa hingpit nga kalinaw o kalipay at tubangan sa hari sa mga hari o Ginoo sa mga Ginoo, bisan pa sa atong manluluwas nga si Jesucristo, apan wa kini sila'y mga ganti. Ang buot na akong ipasabot, ang akong gisgutan din mao katong mga okay, padayon kita sa atong pagtuon. Okay, diin ba kita? So, akong giingon nimo nga kadtong mga magtutuo nga walay pagtagad sa pagtuon sa pulong sa Dios, baliwa lang nilang pagkinabuhing Kristohanon, mao kini sila ang akong gibuot pasabot. Nandun sila sa langit, na nahingpit ng kalinaw, kalipay, tubangan sa hari sa mga hari, o Ginoo sa mga Ginoo, bisan pa sa atong manluluwas nga si Jesucristo. Pankini sila lagi, huwag mga ganti. Unsa man kining isulti sa Dios kani sa usa ka magtotoo nga hamtong, ingon diha nga, maayong magbubuhat, akong maayo ug matinumanong ulipon, well done, my good and faithful servant. Mao kini ang isulti sa Dios nga mga pulong sa kadaugan alang niadtong mga hamtong nga mga magtotoo. Apan nasay bagang duot sa mga magtotoo ang makadungog niini mga pulong. Mao ni ilang madungog. Gikasubo ko, lingkod lang diha, kay wa ka man makakaton sa tukmang pagduwa. Wa ka man gani gyud makasalmot sa duwa. Ako ka mangyatagas matag kahigayunan nga mulampos unta ka. Apan imo magisalikway ang akong pag-coach kanimo. Oo, ang tanang mga Kristohanon moadto sa langit. Wa kanay dili nato na malalis. Dito sa langit, wa na kasakit, wala na luha, wala na kaguol. Kitang tanan, mga Kristohanon, ang buot kong ipasabot din kitang tanang mga Kristohanon, kitang tanan maglipay na sa hingpit nga kalipay. Perfect happiness. Apan na daghang usab nga mga magtotoo ang mga pildiro tungod kay ilang magisalay-kuway lagi ang plano sa Dios sa ilang mga kinabuhi. Sobra pas daghan ang mapakya sa paghibaw sa paagi sa Dios, ang protokol sa Dios, ingon man sa mga pasiuna sa Dios. Ang Mateo 16:27 nagkanayon, kaya anak sa tao, kini ang titulo ni Jesucristo sa iyang gitawag og hypostatic union. Kaya ang anak sa tao hapit na moabot uban sa himaya sa iyang amahan, kinuyugan sa iyang mga anghel og unya balusan niya ang tagsa-tagsa sumala sa iyang nabuhat.
Ang pinadayag 2:26 ug 28 nagasulti nini. Alang sa makadaog ug mopadayon sa pagbuhat sa akong kabubuton, buot pasabot pagtuman sa plano sa Dios hangtod sa katapusan. Ang katapusan sa iyang kinabuhi. Hangtod sa katapusan hatagan ko sila gahom sa pagmando sa mga nasod. Ihatag ko usab kanila ang bituon nga kabugason. Now, ang mga pasiuna o priority sa Kristohanong pagkinabuhi. Ang labaw nga mga pasiuna sa imong kinabuhi mao ang pagbaton sa makanunayong pagpuno sa Espiritu Santo ug ang pagtuon sa pagtulunan sa balahang kasulatan sa adlaw-adlaw nga paagi. Daily intake. Ang pagpamati sa doktrina, ang paggamit sa doktrina ug ang pagkinamuhig doktrina mao kini ang labing hataas nga matang sa pagsimba. Highest form of worship. Now, diha sa katawo nga sa makausa nangutana nako unsa kuno kadugaya una pang usa ka magtotoo mamahimong hamtong nga Kristohanon. Well, sa maong pangutana wa man gyud tukmang tubag. Apan nanay usa ka butang ang siguro niini. Dili mo gugol og tibuok nga kinabuhi ang pagkahamtong espiritual ni magkinahanglan og kahibaw sa matag usa ka konsepto sa doktrina sa Biblia. Ang espirituhanon nga pagkahamtong nanginahanglan lamang kinig pagkamasubayon o sa pag-anad sa pagtuon sa pulong sa Dios o pagtubo pinaagi niini. Hinumdumi baya nga way maing laki nga magdudua og paugnat sa kusog nga nangahimong mga kampyon nga wa moagig kahago, kakugi, pagtuon o pagbansay apan sa wa pa kini sila mga tiguang. Mga ubot man gini sila sa pagkatiguang. Gihatagan sa Dios ang matag magtotoo ug susamang mga kaygayunan sa pagkat-on sa iyang pulong ug sa pagtuman sa iyang plano. Gihatagan sa Dios ang matag Kristohanon ug kaugalingong kaubuton, free will, aron siya makapili kung buot ba niyang mamahimong most valuable player o magapainit ba lang siya sa iyang sampot sa paglingkod sa bangko. Tinuod adun ni bagang duot sa mga Kristohanon ang di lang gyud mangtubo espirituhanon. Mga espirituhanong batang masuso lamang kini sila. Sa dihang nga tao kini sila pag-usab. Og human sa mga kawaan katuig na ang milabay, nagpabilin lang yapon kini silang espirituhanong mga bata nga masuso. Mga magtutuo kini silang nagamit paghihapon og bibiron. Bisag mga tiguang na kini sila panginaron. Kay lagi wa manggitubo espiritualmente. Wa kini sila alamag sa pagmatikod unsay tawhanong maayo og dautan, evil, o aron unta makalikay kini sila sa ingon. Mga hamtong rang mga magtutuo ang makamatikod, discern unsay tawhanong maayo ug unsay dautan. Busa ang usa lamang kahamtong nga magtutuo nga nagapadayon sa pagtubo sa grasya ug sa kahibalo sa atong Ginoong Jesucristo segundo Pedro 3:18 maoy mga mananaog sa Kristohanong kinabuhi. Na buot ka bang mamahimong usa kanila? Nan sunda ang matagmando sa pulong sa Dios. Og you can be on your way there. Ang sagad mong madungog nga cliche mao ang just hang in there. Dinhiyo na kita tapos sa atong paghisgot nini ato ipadayon kini. Ayaw kalimot sa pagsunod ni atong Ignunta series nga tuon sa pulong sa Dios pinagi sa YouTube ug sa Facebook under the ministry of Vic Balbido Evangelistic Ministry. Magampo kita. With your heads bowed and eyes closed,
Let us spend the closing moments of our service atong pagtuon sa pulo sa Dios niining adlaw describing salvation, describing that which the unbeliever does not have or is not aware of. It is time, if you are an unbeliever today, that you be aware of what Jesus Christ offers to you. He offers eternal life. God so loved the world that He gave His only uniquely born Son, that whosoever believes in Him shall not perish, but have eternal life. Now everybody wants eternal life. So if you want it for real, if you want the eternal life that God promises, you must understand how Christ brings it to you. Una sa tanan, He appeared as God and man. That's who Jesus Christ is. And then He came for one single purpose, and that was to die for you. Of course, He taught doctrine while He was here, but His mission was to die so that we might have fellowship eternally with God. And how would that work? He went to the cross, and God imputed to Him all the sins of all mankind, including all of yours. And on that cross, God judged Jesus Christ for your sins. That means He was your substitute. The sins that rightfully God should judge that are yours, He judged in Christ. Busa karon, ang imong mga sala dili na suliran, are not a block. They are not an issue when it comes to your relationship with God. Christ took care of that. And so because He did, there is a simple way to receive eternal life. Simple. Because of Christ, all you have to do is accept His work, accept His person. Christ did it all for you. So as Ephesians 2:8 and 9 says, we have been saved by grace through faith. This salvation is not of yourselves. It's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. That simply means, right where you sit, samtang ikaw nagalingkod sa imong nihimutangan, right now, mahimo mo na sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo. Mahimo nimong isulti sa Diyos nga Amahan, Father, I accept the gift that you are giving to me through the Lord Jesus Christ. Og mao ka na ang higayon of your eternal future. So I pray that you give this great consideration because it is your life, and you must know what you are headed for, eternal condemnation or eternal life. The choice is all yours. Magampo ta. And now, Father, we thank you for the clarity of who we are and what we must be, that you require of us, and we pray that as we continue in our temporary life here on earth, we will keep in mind what our priorities are, never forsaking or leaving them, and never becoming anything less than salt that is a savor. All this we ask in Christ's name. Amen.